Ang pagsangyaw sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong amahan ug magpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao nga akong sugo. Paghigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo ang mga higala kun buhaton ninyo ang akong sugo kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon kamo nga akong mga higala kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga dungog ko sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon Ikaw, O Kristo, palihog manglingkod ang tanan. Sa ngalan sa parokya, tuguti mi ni Father Brian paabot sa mong kinasing-kasing mga pagtahod una sa tanan sa inahan sa atong lungsod, Mayor Poreza, Vice Mayor Tricia, mga sakop sa sangguniang bayan sa atong balilihan na sila din hikaron o man silang nindot kaayo nga mga barong, sa ato ang head sa atong local civil registry office, sa ato ang hamili nga lungsod nga mauusa sa mga nagpasiugda ni natong mass wedding, Ma'am Libeth Kinal, sa atong president sa atong Parish Pastoral Council o municipal engineer, Engineer Barbara Llorente, mga heads of offices nato, national and local offices sa atong balilihan, sa mga kawani, mga lumilihok, mga empleyado, tanan nga sakop sa LGU family sa balilihan, apil na ang atong mga barangay captains, mga barangay kagawad, mga barangay health workers o mga porok presidents nga niya din hikaron, tanan nga mga sakop sa mga kabarangayan nga niya din hikaron. Ang galihok aron magmalampuson kining nindot natong kasaulugan, kining atong mga mga bridesmaid ba ni nga piskay kay tan-awon, no, pinaburot og bukton, no, pinaburot og siko, piskay kay tan-awon mura man pug kasulunon. O kining atong 18 ka parisan, gikan sa duha nato ka mga parokya sa Balilihan Sentro o sa ato ang parokya sa Santo Niño sa Hanopol, uban sa mga ninong og ninang, paama og paina, mga kauban sa pamilya, mga anak, mga apo, mga pagumangkon, o kamo nga nanambong miambit sa kalipay sa atong kasulunon. Kaninyong tanan, good morning! Congratulations sa itong 8 kaparisan nato silang hatagan sa masipang pakpak. Nalipay ko pag-ayo sa laing kahigayunan nga makasaulog kita sa mass wedding. Thank you, Mayor, Vice Mayor, Ma'am Libeth og tanan, LGU Balilihan sa inyong pagpahigayon ni ini. Kay practically, kamo may galihok ani tanan. Igo raming Father Brian mi officiate sa sakramento sa kasal o sa misa. Tanawa ko ninyo, kamo mga kasalunon, tanawa ko ninyo na inyong bana o asawa nga dugay na inyong gikadog. Tanawa ko ninyo, putuki ko ninyo kadiyot. No? Tanawag sa mahimo pa ba na ihanimon o sa gabi eh?
Alipay ko pag-ayo kay kini nasa tubangan. Kay mo sinong tiro og sinasita. Sinong tiro 80 anyos na ni. 80 na nong no? Biyudo o biyuda. 80 anyos na og 70 anyos. Pag-interview ko nun ninong tiro, tiyo ba 80 anyos na. Wa na ko mangutana og nahigugma bakag ng sita. Usara so yung pangutana. Dito mo to sa taas, sa function hall, interview. Hangin na sinong tiro, no? Makasaka pa ba kakapadyas? Mora to yung pangutana. Iyan po sinong tiro og hagdanan di ay. Hagdanan di ay. So makalipay, no makalipay. Kay sa inyo karong desisyon nga magpakasal, mga igsuon, kaslunon, kamong 18 kaparisan, inyong gimatuod, inyong gipakita, ug labaw sa tanan, nahimo kamong testigo sa atong lungsod o sa atong katilingban nga di pa day awahi ang tanan. Di pa day awahi ang tanan. Kay kining grasya sa Ginoo, wa jamo ni gitawag og time limit. Kita manggod sa kalibutan, hilig man taog time limit. Hilig tag deadline. Kinahanglan mauni mauna. Pero o grasya sa Ginoo na, o grasya sa kaminyo na isgutan, ang grasya sa Ginoo moabot sa atong kinabuhi anytime. Regardless og pila pa'y atong edad, regardless og pila nakabag-ang iso nahibilin, regardless og pila nakabuhok ang naa sa inyong mga buna o mga alimpo, regardless og unsa pa ang inyong naabot sa kinabuhi, kada adlaw, God brings us surprises. Amen? So nga na, kanindot. Kung samtang gatanaw ko ninyo nga gapaso, aron di ko maibog, char. Aron di ko maibog ng gabaso. Gabasa kong libro. No? Libro sa kapari, si Father Rolando de la Rosa, nga di inapod siya nindot nga mga pamalandong kabahin sa kaminyoon. Of course, di na ako magwali karon og inyong mga anak, gadagdaghan, ngapo na gani mo. Ang aho lang special highlight, kining nabasahan ako nining mga libro ni Father de la Rosa, nga gitaytulan og We Become What We Love. O niaho nang ipaambit ninyo mga kasulunon nga idaran o mga batanon, aron makatabang pud ni. Ingon si Father de la Rosa, love of marriage is a celebration of love, and love builds on beautiful memories. So ang atong celebration karon, dili ang celebration lang sa mass wedding. After all, a wedding can last only for just an hour. But today, we celebrate love. Gugma ang atong gisaulog karon. Naingon din love builds on beautiful memories. Without the memory, you cannot cherish the love. So karon, timan ini ninyo, nagpakasal mo tungod sa inyong memory of love. Nang sita, timanin na ha? Naadyo kay memory ni nong tiro. Without the memory, di ka makaklaim nga naa o buhi ang gugma sa inyong panagtiayon. Nag-iingon din ang gugma kuno, ang memory of love, kinahanglang mabuhi tungod sa gitawag og enthusiasm. Unsa man ang enthusiasm, kanang na may word nga enthusiastic, kanang lagsik mo sa inyong kaminjoon, kanang buhi kanuna inyong gugma, ug unsa kuno'y makapatay sa inyong kalagsik, is kining gitawag og routine. Routine kills enthusiasm. Sa may buti pasabot ni Father de la Rosa ani, kamo kay dugay na mamong gaipon, no? Daghan ninyong dugay ng gaipon, 15 years, 14 years, 10 years, 5 years. Unsa kuno'y makapakunhod sa inyong gugma, kanang jamonay thrilling. Ingon din unsa pag ingon ni Father de la Rosa, when enthusiasm fades,
love begins to die. So karon mga kasulunon, kinahanglan nga naa kanunay ang sense of thrill sa inyong kinabuhi. So dugay na mo mong gaipon. Damo na'y virgin ninyo. No, kamong 18 kabog, damo na'y virgin ninyo. Virgin patong tukanag uhong katong budloy. Ato nang dawaton. Pero ingon si Father de la Rosa, kinahanglan na'y sense of thrill kanunay. Otherwise, routine kills your enthusiasm. Kung sa may buti pasabot, aning routine, mga kasulunon, kanang kahibaw na mo ba? Predictability. Nang kahibaw na mo nga inikabuntag, mamalhig kabaw, narbaho, inikahapon, mauli ko, manghugas o plato, inighuman, dog, tambid, tog, mata na pog sa kay mugi ka na pog trabaho. Damo na kay murag thrilling nga paabuton. Mo ko na makapakunhod o gugma. I hope nasabtan ko, gikan aning maong libro. Kinahanglang na i-thrilling kanunay. So, unsang gabi una man na nitong night, unang gabi gikan mo gikasal sa simbahan. Kinahanglan nga bisag di na mo virgin, ipakita nga murag una pa ninyong pagka-experience anaon sang gabi kinahanglan nga kamo mga bana, kinahanglan yung murag kinaunhan pa na ninyo. Na kamong asawa po daw na thrilling, ijak po mo sang gabi bisag tugalhab na pag-aso. Ijak so kay ron ay sense of thrill. Kanang murag napag yung maglagaak. Kanang murag ito gabi nga giibot nga nabilin nagubang unod. Yan na. Moy ahora nagiburag binuang pero maoybot ipasabot ani. Kay mawa ganin ang sense of thrill sa kaminyoon. Love fades. Ingon si Father de la Rosa. Kamu ko pong mga minyo din ayaw wadaan ang element of surprise. Ayaw wadaan ang sense of thrill sa inyong kinabuhi. Kinahanglang thrilling ba? So, mo ko na usang gabi buhatan ninyo ni kay this is a good practical advice. Kay kasagaran ninyo mo ingon man samang witig dog, Father, hagbay raman na mga butanga. No! Kamu po mga basi unja, pakyut-kyut po mo, mga asawa. Asaw po mo pagpatara dazon. Og mahimo mo sud mo itong pugahan og manok o itong bukag arong ablihan pa mo sa inyong bana una. Naazoy sense of thrill. Without the sense of thrill, then love begins to fade. Ingat si Father de la Rosa. Kay kining kaminyoon, kining gugma sa panagtiayon, wa na igsapayan sa edad, di na idaray. Mabitaw nga ang usa ka timailhan sa tinuod nga gugma when it lasts. Kung ang gugma nga tinuod o say kapasikaran, dili ng piskay na mo bahay, puhon. Dili ng piskay na mo o mansyon, puhon. Kung mulungtad ang inyong kaminjoon. Palungtara, jud na. Mabito na sa kasal mo, yun nga, itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa katapusan, ana, till death do us part. Hangtod ang kamatayon, mubuwag ka na. Mo na inyong isaad, inighuman sa exchange of vows. Na nautro na manauban karon ka ng till death do us part, kagilisan naman until further notice. Till death do us part, gilisan na until further notice. Mga kaslunon, piskay kaayo ning kaminyoon. Bisan og awahin na mong gikasal, wa na magpasabot nga inyong grasya minus kay nila nga gikasal nga sa ilahang panag-uyab o nagikasal. Bisan o gaipon na mo, nakasal na mo sa sibil, wa na magpasabot nga minudo ng inyong grasya. Ang grasya sa Ginoo kanunay ng gabuhagay. Ang grasya sa Ginoo kanunay ng gaagas. Og matud sa Salmo, kung ang Ginoo mo'y muhatag, punoon gayod ang imong kupa. Magaawas kanunay ang imong baso. Magaawas kanunay ang imuhang panalangin. So kamo mga asawa dinhi, kamong naa dinhi sa aning pikas nga sahid, kamo mo'y mga blessing sa inyong bana. Kamu po mga bana, nakadawat kamo og nindot kaayo nga major prize karon kanang inyong mga asawa. Pila ka tuig gikan karon moabot ang yugto sa katiguangon.
Moabot ang yugto sa katigwangon, og piskay kung kamong tanan, pabilin gihapon nga magtiadyon, hangtod sa inyong katigwangon. Tungod kay mauna ang timailhan sa usa ka mabungahong kaminihoon. Tawa si Segurio o si Ma'am Lumin, mga tiguwa nga magtiayon, pero may asim pa, no? Di ba, sir? Ingana ang nindot kaayo nga kaminihoon. Ayaw gyud kalimti ang sense of thrill. Puhon, mag-wedding anniversary mo, celebrate. Ingon gani si Father de la Rosa Ari, nga importante sa kasal ang magpa-picture. Naa dinhi. Kay ang gugma kuno, gisandig na sa mga memories again. So inigkis ni unya ha, kay una man ang kiss yung kasal, kanang kinahanglang magtapot so ng simod. Dili na murarag na kurat nga hinglabay ra nga murarag lamok nga sakbil ini kahapon. Tanaw so ko unsa inikis nga kana jong nasay hukaw bitaw ka ng pangubo mo daan nga inikis bugaso na romaton sa inyong asawa. Kanang mura po first kiss man jud po ni tinuod sa inyong kasal. Aron surprising, aron inspiring og aron memorable. We pray for you. And we thank the good Lord nga nakasal ka mo, pinaagi sa mga tao nga naghuna-huna ninyo, ang atong hamili nga lungsod, atong mga opisyali sa lungsod, atong civil registry office, o ang atong mga parokya sa Balilihan o sa Hanopon. Congratulations, more power, and God bless our 18 couples. Ito silang hatagan sa masipang pakpak.